Dako kayong problema sa atong kalibutan karon, kining matud pa sa depression niya mo resulta o paghikog. Ang kasagarang rason sa mga tao nga naghimo niini tungod kay dili na sila mobati nga naay nagmahal nila. Lingiyay mong tupad ing na daghang nagmahal nimo. Mutan ako no. Nya moingon sa ingon sa niya daghan ka may paka. Nya mosugod dayon kag self-pity. Ako na sige jud kog himo ani nya wa gyud nagmahal nako. Mahinomdom ra gyud sila kon mangayo nagkwarta pero wa gyud sila mo feel sa akong gi-feel. Ana no. Mo nay hinungdan nga mahiubos dayon tas kinabuhi, magmahay na ta or masuko tas mga tao nga porti natong hatag og maayong pagtagad, nagsakripisyo ta para nila, nagsigit tag antos para nila, unya ang isukli rejection, dili ta nila dawaton. Murag ang ilang mga pulong ug ang ilang mga binuhatan murag nagpakita nga dili ta nila accepted. Nya mahinomduman ra sad takong mangayo na sad sila kwarta o magka-problema na sila. Murag kita lay datuganan sa ilang problema, nya naara ba sa tay atong kaugalingong problema, nya kung mangayo na ta nila og suporta or hinabang mura lagwa. Muna si Jesus niingon siya ngadto mos unahan adtong sunod nga balangay samtang nagbiyahe siya padung sa Jerusalem. Nahibaw pagid si Jesus nga inigabot niya sa Jerusalem, patyon siya didto. Nya kanira bang Jerusalem mao gid ni ang iyang gihigugma pag-ayo gani kadtong paglantaw niya sa Jerusalem mihilak siya kay mura kuno siya himungaan nga gusto niyang tabunan siyang pako ang iyang mga anak, pero ang iyang mga piso nya ang iyang mga piso mo'y mibiya kaniya, misalikway kaniya. Nya samtang nagpadung siya aning maong lugar nga nakahibaw siyang patyon siya didto, niagi siya sa Samaria, gi-reject pagyud siya. Mao to ang mga loyalist niya, labi na gid ni si Santiago ug si Juan nga anak ni Zebedeo. Mao ni silang mga tawhana nga ang ilang inahan mihangyo ni Jesus nga inighari na niya mulingkod ang usa sa iyang tuo o sa iyang wa. Kay kuan lagi kay sila mga sana faithful kayo bang. Nya tungod sa ilang paghigugma ni Jesus, pagkasayod nila nga gi-reject, sila maoy nasuko. Sila, Lord, Ginoo mangyud ka, pwede atong paulanon og kayo aron mga matay ni silang tanan. Di ba naman tayo ingon ana no? May pag mga matay mo, manday mo'y ayo ana. Pero si Jesus lahi kayo. Ingon siya, ayaw mo anang hunahunaa, padayon lang tangadto sa unahan. Nganong si Jesus relax raman kaayo sa dihang gi-reject siya. Bawo mo. Hoy. Pamo kay bawo. Nganong relax raman siya ng rejection. Gani relax ra siya nga i-persecute. Dili lang gi-reject, lutuson pagyod. Dili lang isalikway, lutuson pagyod, paningkamutan pagyod nga patyon. Nganong mura mag-relax ra siya, di man masuko. Tungod kay ana. Sige, lingi asa ko na imong tupad na unsay rason nimo. Na unsay rason ka nganong relax ra man siya o man siya ratol. Tungod kay andam siyang magpakamatay para sa kaayuhan sa iyang isig katao. Naka-mindset na niya nga kining akong kinabuhi, kining akong lawas, gamiton ko ni sa paghatag o kaluwasan sa akong isig katao.
andam kong magpakamatay para nila. Nakaset man. Bisan pag i-reject, yung Jesus, rejection pa man eh. Patay man gani akong gusto. Anda magay kung ilang patyon, kani pa ba nga rejection ra. Hindi ko na be, kamong mga asawang ni adinhe, kinsa ninyo ang andam, karena naka-mindset na gyud ba, nga magpakamatay mo para sa inyong bana. Tasa ka mo. Krapiha din ninyo. Nuwa din mo, ana. Asawa na ginani mo. Ibana na ginani mo. Be, niya mo sa mga bana dinignaong. Ato ko nung suwayan. Kinsa ninyo din mga bana nga nakaset na gina sa imong mind nga magpakamatay ka para sa imong asawa. Ta sa kamot. Nawa, gyapon. Kana, pinili na gina ni mo ha. Pinili na gina. Galisod manggani day ka og set sa imong mind nga magpakamatay ka na unsa na kanang masugatan ra ni musdan samot ng pare gi pangutan ako andam baka magpakamatay sa imong parishioner father gi kano isa din ko yes andam ko ibaya andam mo nakaset na sa akong mind. Wala pa ko gani magpare. Ang akong gihunahuna, asa ko gustong magantos o magpakamatay sa kinabuhi bang minyo o kinabuhi nga pare. To nga, nakahukuman ko nga andam ko magantos o magpakamatay aning kinabuhi is pagkapare. Akong biyaan tong akong plano nga magminyo. Unya ning undang ko sa akong trabaho, gibiyaan ako akong pamilya nga si papa paralyzed, akong maguwang nga laki paralyzed, ako'y breadwinner. Biyaan ako. Suod kong seminaryo. O kamo pa'y diha sa akong lugar, musuod ka mo. In love kay ko sa akong uyab atong panahon na. Gusto dyo ko magminyo, hibaw sa ko nga nang tininuod sa gitong iya, niya pagsunod, lingaw na kay ko sa kong trabaho, kay na-promote na ko taas-taas na posisyon, o niya ako sang pamilya, kay hibaw kong nanginahanglan kay nako, niya ang simbahan, lingaw na sad kay ko, kay dagko kay kong mga sugo simbahan, pero nibiya ko ato nga naman dunay nakaset sa akong hunahuna dinhi ko gustong magantos o magpakamatay. Na nga inigabot nas mga pagantos pagsud na ko seminaryo hangtod karon daghang mga pagantos no labi na gining antos aning pamaligya og slat nagtuo og sayon kana bitan sa unas mama mamaligya di man jud ko kamaong mamaligya sa una mamaligya mamig-utanon anas tabuan usahay atos karbon nya usahay mag-abang mi ana kanang tawgog tayakan kanang nabang murag sana kanang murag salirap ba nga naipabarugon aron di ka mainitan abangan man na usahay sa mama og magdaginot wa gi abang tungtong lag kanang tualya diri ba aron pandong nya labi na gyud mama o kanang magbaligya o nya dugay kayo hinangyo ay ba moingon sa tong hangyo ay ko na lang na 5 na lang na ay alkansi ko city lang ana city magsiko ko na honas dapin itugot na mo kapoy ba na sighuwat na sighuwat pero karon naka-feel na gyud ko nga kani mamaligya tag slat nya minus kay halin makaingon sa tanga undangon baka lang rin nato na ini ko man ako gunahuna dinhi bitaw ko niingon magantos o magpakamatay sige lang yung padayog baligya bahala nagmahalinag dili no o kamo pa diri sa akong part basta magsige mo baligya maingon ka undangon taning buhatay kapoy bane bitaw lipay kay ko kay kani manggod nga maghunahon na ta paras kaayuhan sa atong isikataw ang resulta
malipayon ta bisan sa ginagmay nga mga positive nga resulta. Pero di ba gamay ang resulta? Tanawa, pila na atong halin sa atong holy pads, kaning holiness, peace, and divine salvation nga slat, niabot na og 40,757 ka slots. Pakpak. Gamay pa na. Pero napagyapoy igbabaligya. Napay 59,243 ka slots. Tag 100 pesos per slot. Kotobra ni sa November 7 ang atong pagpamaligya. Kay para man sa National Retreat for Priests karong National November 7 to 9. Pero kanimoy atong paspasan tingali ang atong segunda patron nga kapistahan. So ang atong slot nga Mig as of yesterday nahalina na taog 3,640 ka slots. Pakpak na sa ta. Salamat kayo ani. Naapay 16,360 ka slots. Mag-uol ta ani karon ra baning October 14 rani kotob. So mga next week, mga 2 weeks na lang. Ano na ni? Ato na ning hunongon. So may tag mapalit ni dayon. Mag-uol ba ta ani? By experience di ta mag-uol kay si Mama Mary iyara ng pangtangdugon ang kasing-kasing aning atong mga buutan nga mga parishioners online o sa atong kaning territorial nya sa ato sang DSAP or ba ni dagko investment slot as of yesterday nahalina na ta og 53 ka slots. Pakpak. Naapay 87 ka slots nga tag 500,000 per slot. No, investment slot man eh. So maghuwat lang sa tag naay ganahan mo invest. Mabi tay mangutana Pader mo invest mo na tagaan ni mo 25% per annum nga computation asa man na nimo kuhaon nako investment gani di sa ato pa do na sa tay himuon nga another project. So on our part dili ni siya lisod basta matuma na ang atong pagpalit anang atong yuta. So manghinaot ta nga kining 53 pledges man ni siya out of 53, 26 slots pa ang atong nadawat nga actual nga investment. So may unta og mo remit na ning 53 kay ang kondisyon sa atong mga tag-iya di asyuta nga kung maka produce ta og mga katunga no sa 1/3 sa price mo pirma na sila og kuan kaning atong mura na bag musugod na ang process sa atong acquisition. So gamay na lag kuwang mga kuwangan na lag mga 10 or 20 ka slots aron atong masugda na ang process of acquisition. Angay ba kung mag-uol ani dili ngano man tungod kay naa ang paghuna-huna nga para manis kaayuhan sa tanan sa simbahan palampuson ginis Ginoo sa iyang kaugalingong time o sa iyang kaugalingong pamaagi. Ang importante nga makahibaw kita nga matod pas atong tubag, matod pas tubag nato sa Salmo unsa to? Ang Dios uban kanato. Do na pa ba'y imposible nga mahitabo kung ang Dios uban nato? Na pa ba? Wa na pulos na posible. Matod pa diris unang pagbasa, muabot ang panahon nga ang mga nasod mugunit sa sapot sa usa ka Hudiyo or usa ka magtotoo. Sa ato rong panahon usa ka magtotoo or usa ka Kristiyano.
labaw na gid specify na to, usa ka Katoliko mogunit sa sapot ug moingon, pauban na kami kay nasayod kami nga nag-uban kanimo ang Ginoo. Sige, lingay mong tupad. Naganahan ka mo kuyog nako. Ay, naganahan ka mo kuyog nako. Mura biya nig nahitabo ginagmay din sa atong kasinatian sa atong parokya. Daghan kay manganhi, daghan ang mangayo og tabang din sa ato, no? Niya magpanon ko na usahay maglinya. Niya wa na ko sa ta, hapit naman sa taywa god, pero nagidaghang muanhi. Adto ta San Vicente Ferrer, Liluan, adto ta Paderciano, ana ba? Na magani uban moingon dayon nga aning ato mga archdiocesan nga mga sitwasyon, ingon problema ginamon among project dire. Adto as Paderciano, ana no? Ngano man sa murag naa nay Ginoo ng tawhana da. Murag na ay Ginoo. Ay kadakong imposible ani kon kining atong gipanghimo karon nga mahitabo ni kadag mura ba makaingon ta nga mura magdili na ni normal, pero naa ngano man kay ang Ginoo ban kanato. So kamusang nitabang dinhi labi na gyud mong namalit og slots 100% moingon gyud ko bulahan mo ngano man ang Dios mag-uban kaninyo. Daghan unya kaayong mga murag imposibleng mahitabo sa inyong kinabuhi, labi na ginang kalig-on batok sa mga alantusunon. Kana yung pag-overcome sa atong kasuko. Kana bang ang atong kasuko dili mulungtad og dugay, or dili gid nato ma-exercise gani ang atong kasuko bisan pag ang sitwasyon angayan na gid untang kasukan. Kana bang isalikway ta, makadawat lang gyapon ta. Sa una dali kay kang muyaw-yaw, malipay bitaw ko aning magsigig text nako. Sa una pa der, sige lamig away sa akong bana. Dali kay ko masuko. Salamat nga sige kog palit og slot diha sa imong parokya. Din ajud ko masuko. Wan ami mag-away. Makaingon sa ko, di ba kani siya bakako no kanang imposible masad ni mahitabo. Pero nahitabo man. Sao man nimo ana? Akong mga anak pa der, sus, ako ginang makusian dayon sa una, yaw-yaw, hasta ko ni akong anak nga 3 years old, maapil pa na kong kusi. Kay saputon yung kay ko pa der, pero sige na kong paminaw sa imong misa, nya ni palit sa kong slot, wan agyod ko kapangusi sa kong mga anak. Kanindot ana. Masa gusto gid mong mangusi, nganong di man mo malipay. Ana ba? Pero ang dagko jud kayong panghitabo nga malingaw sa ko kana jud moingon pader sa una nagpuyo gyud ko sa kahugaw ang akong kinabuhi pader kusog jud ko aning matintal aning pangabit og mga babae ana karon pader faithful na gyud ko sa akong wife nako yawa ni lupig pa may pari ani nya makaingon ka ba imposible. Nga na pag-imurag imposible kayo. Ako pa der, 14 anyos, adik na ko anang sugal, labi na ginang manok. Karon 40 ginakong adikas manok nga nahimo na gyud kong nga nasi daghang manukan. Nya mao na gyud kinabuhi. Murag ba matay siya siyang pabinaw basta wa nang sugal kada sa manok kada simana. Pwede gani kada adlaw. Makigpatay siya siyang asawa basta babagan siya na, pero karon na sige siya og paminaw, sige na siya og palit nga higslat, support sa simbahan. Wag tang yung tanan niyang manok og ang iyang sugal. Di siya katuo nga karon na hapit na siya mo 50 kadugay sa panahon. Ingon pa ko kuno siya siyang asawa, day og mamatay gani ko, ilubong yug ko nga kanang naagyoy sa tingon niya. Naabay ka na bang simbolos manok ba? Kay iya ginang kalipay. Karon, wag tang yun. Yano ra kayo. Wag tang na. Dinagit siya manugal. Ana.
pagpanghatag niya sa iyang mga igtatari nga manok nga mga mahalon kay tanan ingon pagukuno ang iyang mga kauban ibaligya na siya baligya panghatag na aron hurot dayon baligya dugay kay mahalin ay panghatag ana ako di kay kumutuo pero unsaon man nga siya may nisulti nga ako panig yung i-deny ingon ana basta ang Ginoo mo uban na kanato nya nagsugod na sa inyo sang pagpakig-uban dinhi sa Ginoo dinhi sa simbahan pinaagi sa pagsuporta nining atong mga kalihukan o sa atong mga proyekto di gyud mo magmahay wala na kayong mo ba na Tagalog na wala na kayong hahanapin pa sige lingay mong tupad katapusan ing na saman napakay kasakit diha og wa gani og napagani palit nagslat wag tanda yun ay sige na nindog na ta